Okay, mayong mudto na usab kaya natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala, din nga atong tulumanon sa kahanginan, CUNA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acaba. Binuadlaw na usab karon nga, usab tarong adlaw. Lunes. Tibo kalibutan. Sa Lunes karon mga higala ha ay mo katibulong nga medyo maligpayon karon kay Lunes ba ya. No dili maayo sa Lunes nga magpaluya-luya ka kay gikan gud sa Domingo, no? Kay may hino mga pare mga higala, Lunes supposed to be maluya jud unta may kay Domingo. Domingo man nga amuag busy kayo pero wala na ni luya-luya mga higala, no? Kinahanglan nga kailangan tayong matatag at masipag, no? At walang pagkakaroon ng sumati na galugan ng mga pagkukulang, ano? Dahil may ngunto na kanatuntanan mga higala, kumusta naman? Nakinaot kita nga ana ang kamong tanan sa kapiskay panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit sa tiyan, ang gabang labaw sa tanan nagginhawa pa. No? Importante ginag ginhawa del pin. Sa ito pa mga higala ato na nga timbayaon ug main mudto nga atong talahurong obispo, Bishop Polito B. Cortez, station manager nato diri sa Sibulan, Father Ramaata, atong station manager po dito sa Actin Basay, si Brother Elmer Lugatiman, ang ato station manager ang ato pong mga kuraparoko tanan no nga mga parokya sa Negros Oriental, kalakip na ang sa Diocese of San Carlos. Ing manusab sa isla sa Siquijor, mga ka-NIR. Ayan. Mga ka-NIR nato nga mga kaigsunan, mga ka-NIR. Negros Island and Siquijor, Negros and Siquijor Islands region. Muna klarong ngalan pa. Hindi kay Negros Island region yung apil ng Siquijor. Mura dunay gamayng kasaypanan. Ayan. Ang dapat yun, Negros Siquijor Islands region. Negros Siquijor region. Alin na ng islands? Negros Siquijor region. No? No? Mga taga NSR, Negros Siquijor region. NSR. Ayan. Dili NIR. NSR, Negros Siquijor region. Ayan, no? No? May muto na kanatuntanan mga taga NSR, no? Negros Siquijor region. O nanghidaot kita mga higala nga naa kitang tanan sa kapiskay sa pagluwas. Ngala no ari kita sa atong sa malisunod nato nung pulding. Murag kuan dagit ta pada saya saint of the day. Saint of the day gyud. No. Boy no ang atong saint of the day karon mao si Blessed Ralph Miller. Gilingi kini mga Ralph Miller. Unya usa kini siya ka Christian convert no gibuti pasabot nga dili na siya katoliko kaniadto apan na converted to Christianity, Catholicism, no unya he was arrested for having helped the Christians, especially Blessed Roger Dickinson, and then he was put to death by hanging. Sano mahigala doon namang yung mga lugar panitan sa England during the time of King Charles VIII. Henry, di King Charles VIII, King Henry VIII nga nakontrahan gyud nila ang Katolikong simbahan, and of course Christians were arrested, especially practicing Christians. Unya ang nahitabo mao nga kini si Blessed Ralph Miller yang gitabangan ng mga Kristiyanos nga nadakpan. Unya nahibaw-an, ipatay po rin siya. Sumuna nga karong adlaw ato nga gihinumduman ang heroism, sumana heroism ang matud pa kabayanihan ni Blessed Ralph Miller. No, padayon kita mga igsuon sa ato nga mga sapaha ato sa ning kuhao sapa. Murag nadayag ang kilid mga higala. Kana, kumpleto na. Pikas na pud mo'y nadayag. Okay, gamay lang. Kana, kumpleto na. No, sa ato pa ato gyud nga gihinumduman karong adlaw ang kabayanihan ni Blessed Ralph Miller. Sama kaniya, magpakabayani punta alang sa atong isigkaynon. Dili lang sa simbahan, kundi sa tibuok katawhan. No? Mas maayo nga bayani gyud ta alang sa tanan. We should be hero for all. Yan. No?
Di ba, nung fulding? Tinuod, good ka na, Father. Di ba, Mr. Cheng? Nakunin ka na, Father, no? Di ba, Sister Lan? Tinuod ka na, Father, no? Very good. Tingnan mo po, Sister Lani. Sister Lani, kumusta naman, Sister Lan? Okay na kayo ko, Father. Very good. Kining agaw. Kining agaw ni parente ni Alice Guo. Luoy biya kung Alice biya mangala, no? Kaya nakatampo biya po na in town siya sa kaayuhan sa Banban. Of course, dili man nato malikayan. Doon na mga gitawag nato mga kasaypanan. Pero dili lang po siguro nato paulion. No? Dili na po labang nato prisuhon kay kuan man kanang nakahatag mo po sila kaayuhan. Dato pa na forgive and forget ba? Muna na ako. Saan lang? Siguro pwede siyang tangtangan sa iyahang. Pero kuan naman siya ron. Kung ato ni tanawon, nga nung i-cancel man ang birth certificate, nga nagkuan man siya, na niya naman siya sa Pilipinas, kanang mi-declare naman siya nga Pilipino siya. Although wala siya mataho dire, pero at least ni lukat naman siya og asa na birth certificate. Sa to pa pwede nalaman yun na. Na-registered naman siya. Na naman siya sidula na. Well, anyway, Ginoo ray maghigo anang ni Inday Alice Go, no? Nga to ang pariente ni kuan ni sister. Pariente day mo. Pariente day mo wan ganing Sister Lan. Pariente sa dugo. Sa mga insik ba? Very good. Abi no, joke-joke ka na lang ha. Huwag mong masyadong dibdibin. Baka magkakasakit ka ng arthritis. Ayan. Okay no, panayon ta mga igala sa ato ang mga buhatono ni kabuntuhon. Ari kita sa atong Saint of the Day humana. Ari na ta sa ato ang CBCP News. Balitang simbahan ining kabuntuhon mga igala. Abi no, ari kita mahigala sa ato ang CBCP News. Padayon karon ang ika-128 Plenary Assembly sa CBCP dito sa Cagayan de Oro. Tungod kay ang schedule mahigala sa ilahang meeting sa ilang Plenary Assembly July 5 to 8. So kasamtangan nga tuwa karon si Bishop Cortez sa Cagayan de Oro alang sa ilahang 128 Plenary Assembly sa CBCP. Unya, si Pope Francis naka-schedule mahigala nga mobisita sa Asia, no, ug sa Oceania. Gikatakda kini karong September 2 to 13. No, muna nga matud pa sa iyahang pagka-80 anyos na, dunay mga nag-ingon nga this is a very ambitious trip, no, kay duha ba ni kasimana. 12-day trip, no, almost 2 weeks nga biyahe sa tong Santa Horong sa Tupapa man dunay may nga this is very ambitious. Ayan no. Unya ang mga lugar nga iyang adtuon ang Indonesia, New Papua New Guinea, East Timor ug Singapore. Abi na familiar kay nako mahigala kining East Timor. So mao kini ang mga area nga adtuon sa Talahurong sa Tupapa sa iyang pagbisita unya sa Oceania ug sa Asia, no? Adto siya sa Indonesia, sa Papua New Guinea, East Timor ug Singapore. Ang gi-estimate nga 20,000 miles ang iyahang biyahion. Unya musakay sa eroplano sa pito. May mga 7 flights ang iyahang pagasakyan. Hala no? Ato nga iampo ang atong Talahurong Santo Papa karong September 2 to 13 sa iyahang biyahe paingon sa Oceania o sa Asia. Okay, humana naman na to ang CBCP News. Humana po na to ang End of the Day. Ari na ta mahigala sa to ang proper. Wala sa natin joke ha, kay bisi-bisi nyo ko mahigala. No? Niya ganit ko dumagiti po, kay doon ko kaila nga nagpatabang po din tao nga healing ba? Healing ni Father Ablong. Unya kay natod palagi doon naman po gasa. Doon na may gasa po si Father Ablong ng mga healing. So muna, nga niya po din taon kami karon tumagete. Aron nga ako pong paampuan kining magulang sa ako ang driver, no, si Brad Joby Chu. Ayan, no. So atong topic karon mahigala Roman Catholicism gihapon kita, pero ang topic Holy Week, no, Semana Santa. In Western Christianity, Holy Week is the 6th
and the last week of Lent, beginning with Palm Sunday and kining kung sali aning and unsa man ni siya, concluding, ayan o, concluding, beginning with Palm Sunday and concluding on Holy Saturday. Sa ito pa, ang Holy Week ay mga higala, according to Western Christianity mga higala. Kay Latin, kuan man ito, Latin Rite. Holy Week is the 6th and last week of Lent. Ang ikaunom ug ang katapusan nga semana sa kanang Kwaresma. Magsugod ang Semana Santa, Palm Sunday, ug matapos kini sa Holy Saturday. Ayan, nya dunay pito ka mga adlaw no kay Holy Week man lagi. Ang una, Palm Sunday, sa Domingo. Dayong Holy Monday, Holy Tuesday, dayong Holy Wednesday. Kining Holy Wednesday, Miyerkules Santo, giila kini nga Spy Wednesday. No, tungod kay mao man kining panahona nga diin aduna nay mga plano si kining Judas nga iyang budhian si Kristo. Nahimo siyang espiya alang sa mga Pariseo. Manang gitawag kining Miyerkules Santo ug Spy Wednesday. Spy, espiya ba espiya? Unya Holy Thursday, Monday, Tuesday. Muna po na gitawag na Monday or kanang Huwebes Santo kay nganong Monday man kay taken from the word mandar. Sa may mandar din ni Kristo ang adlaw. Iyang gitudlo nga mag-inigsuunay kita. No, kung ako nga inyong sulugoon o Ginoo naghugas magani sa inyong mga tiil, kamo usab maghinugasan sa usang-usa. Muna ito, boto sabot mag-inigsuunay. Naunya, Good Friday, no, Biyernes Santo, and then Holy Saturday. So ka na ang 7 days of Holy Week. Unya, matud pa ang Holy Week, ang Semana Santa is considered as the greatest deeds being done by God, no, during the week. Ang kining gitawag nato ang Holy Week mao ang pinakabantugan, no, the greatest deeds. Sa ito pa ang pinaka-maayo nga nahimo sa Dios alang sa kalibutan. O kini mao ang pagluwas ni Kristo. It is kung may sulat ini, pero sa di na ko kabasa sa akong sinalatan, no? It is a time it is a time in which we gather to remember and participate in the passion of Jesus Christ. The passion is the final period of Christ on earth, which sprang from heaven, which sprang from when he arrived, in which he was crucified. Ayan, no? Sa ato pa, ang Holy Week mga higala, angay giday natong hinumduman o pamalandungan. O gani, matud pa, mo participate kita in the passion of Christ. Sa ato pa, sa Holy Week, isip Katoliko, mo apil gyud kas mga kalihukan. No, dili kami ingon magsigir kag katulog sa inyo. No, ang uban namalandong na, nangumpisan na ikaw matulog na kanya Katoliko, kadili na sa pwedilan. No? Dili na Mr. Cheng o Mr. Nong Polding. Kinahanglan nga sa Holy Week, apil yung kas kalihukan kay we should participate man. We should remember and participate in the passion of Jesus Christ. Kasi sumusunod man lang kita. No, sa ito pa, maapil gid kita sa mga kalihukan. No, unya, sa Holy Week, doon ay mga tradisyon natong gisunod. No? Sa may mga tradisyon nato, doon na kita bisita iglesia. Ayan, no? Dili ta sa iglesia ni Kristo man to. Dili, simbahan ba, bisita iglesia. Ano juga sa katilbang katulog. Kaya basig masalaang ka, no? Magbisita iglesia ta. Ando ta sa iglesia ni Kristo. Dili na siya, no? Ang buti pa sa iglesia ba, simbahan man ng iglesia katoliko. Ano, no? Unya, visiting and praying in at least 7 churches. Sa ato pa, dili po mahimo nga kay may bisita ka, mo bisita ra gyud pugka tanaw-tanaw dito dili. Pag-adto nimo sa 7 churches, mukuan pugka, you reflect on the meaning of the cross in your life. Ayan, no, unya. Kano sa man gyud magsugod, history ta mga gana. Unsa man gyud history ni ini? Actually, ang usa gyud sa mga nakatampo og dako nga mahulma gyud kining gitawag nato og Holy Week mao kini si Eteria
usa siya ka madre nga may bisita dito sa Jerusalem. Ug dito sa Jerusalem, iyang nakita dito nga gihimo pag nagpilgrimage pa dito sa Holy Land, kunya nakita niya dito kining maong mga kalihukana. No? Kana bang Holy Week celebration. So muna nga iya pong gi-introduce, gidawat sa mga Santo Papa ug busa nahitabo gyud nga kining nahimong usa ka tulumanon sa simbahang Katoliko ang pagsaulog sa Semana Santa. Unya usa gyud sa mga kining gitawag nato og kalihukan mao kining pagprosesyon sa Santo Entierro. Santo Entierro. Kini bitang pateng lawas atong Ginoo. Okay? So balik-balikan nato ang adlaw mahigala ha kana mao nga kalihukan isip mga Katoliko. We should always be aware and understood what is the meaning of our traditions. Kay mga Katoliko ro nya ta nga walay kalibutan. No earth, no earth. The no earth Catholics. Mamahimo nya tang Katolikong walay kalibutan. No earth. Yan. Salamat kayo ha. Dagan salamat sa inyong pakiguban kadako. Ako ra gihapon. Dugay na ba kayo akong programa mahigala? Bata pa ko ini. Kaya naupaw na ko hapit. Gihapon ta ni. Muhunan ta ini atong muhunong ta ini atong programa mahigala. Sa una, sugod na ko ani. Kuan pa ni. Radyo ra ni. Karon nasa TV naman. Ayan no. Naabot na ganis Facebook. Pero okay ra. Basta pagpangalagad, wala na siya termino. Basta makahimo na kitag pagpangalagad, okay ra. Salamat og manalangin ka na to ang Dios magkagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!